halang ka na mo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Ang tibuok mong kinabuhi imong gihalad, halang ka namo ang tanan namo kasalanan, sa dugo mo o Diyos gihugasan. Pagkamaayo mo, pagkabuutan mo, angayan lang yun simbahon ka. Pag-aawitan ka, O Hesu Kristo, igabayaw ko ang akong mga gamot sa tibuok namo nga kasing-kasing, magasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Pagasimbahon ka, Jesus. Sa tuang imperfect nga lawas, na mga panahon nga ganahan ta mo relax and ganahan ta mo pahulay tungod kay dili malikayan nga puyan ta, maluya ta, and sometimes mobati ta og doubt or pagduha-duha. Maybe usa sa mga rason nga doubt ta is sa future or somewhat natay gusto nga ma-achieve sa ato nga kinabuhi, but doubt ta if ato ba nga makabot. And sa kini nga sitwasyon sa kinabuhi, which is na ang pagdasig, or kinahanglan nato ang pagdasig sa uban nga mga tao. Isig-usa nato is kinahanglan, sila nagkinahanglan sa atong pagdasig, and kita usab nagkinahanglan sa ilang pagdasig, labaw sa tanan sa pulong sa Ginoo. Now, sa mao nga pagdasig, like always present ang pulong sa Ginoo nga mudasig sa ato sa diha nga mubasa ta or maminaw ta sa nay mga preacher nga magwali sa pulong sa Ginoo. Ingon ana, like ang kinabuhi. And sa ato nga pagpadayon nga pagpander sa pulong sa Ginoo, mga itaogiya sa Holy Spirit, magampo na ta.
kanimo o Dios nga gamhanan niya kami padayon nga naghatag og panahon sa pagpaminaw, pagkat-on, pagpamalandong sa imuhang mga pulong. Himo among mga kasing-kasing nga kanunay nga mapaubsanon, madinawaton sa imuhang mensahe nga imong itudlo sa matag usa kanamo. Sa aron kami padayon nga magkat-on o padayon kami nga motubo sa mga espirituhanon nga bahin, sa mong relasyon kanimo matag usa kanamo. Among isalig kanimo, among matag usa kinabuhi karon. Di lamang sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen and amen. Now ang passage nga ato nga pagatan-awon karon na makita sa Hebreo kapitulo 10 bersikulo 24. And ang isa is 1 Thessalonica kapitulo 5 bersikulo 14. And akong pagabasahon. First na kong basahon kay sa Hebreo. Nagingon ang Hebreo kapitulo 10 bersikulo 24. Magdinasigay kita sama sa pagpakita sa gugma o sa pagbuhat sa maayo. And sa 1 Thessalonica kapitulo 5 bersikulo 14 nagingon, nag-awhag kami kaninyo mga igsuon nga inyong pahimatngunan ang mga tapulan. Dasigon ang talawan, tabangan ang maluyahon, o pagmapailubon kamo kanilang tanan. Ang Dios nagpanalangin ng daan sa iyang mga pulong. Now sa kani nga passage nga ato ang pagtun-an karon is maghisgot mahitungod sa encouragement or magdinasigay. Now the Apostle Paul's purpose sa pagdasig sa mga Kristohanon ngadto sa Thessalonians aron sila padayon nga mo excel ang ilahang kinabuhi nga makapalipay sa Ginoo, to excel more the sanctification. Ingon nga sila dito sa ilahang dapit sa ilang kinabuhi nga dili kay pure lang living as a Christian nga padayon nga nagkinabuhi nga makapahimot sa Ginoo, but naay mga maka-sidetrack sa pagkinabuhi nga diha sa pag-alagid sa Ginoo. Naay mga panghitabo or mga sitwasyon nga mobati sa ilaha og kakapoy or kaluya or ma-discourage sila sa pag-alagid sa Ginoo. That's is why si Apostle Paul nagtudlo sa ilaha, nagdasig padayon sa ilaha nga even ana nga mga sitwasyon sa kinabuhi padayon lang sa pag-alagid sa Ginoo. Padayon nga mo-excel sa ato ang pagkaniluwas, padayon nga pagbuhat sa mga butang nga makapalipay sa Ginoo while waiting sa pagbalik sa Ginoo. And kanang pagdasig ni Apostle Paul ngadto sa mga taga Thessalonica, mga Kristohanon dito, is also importante kayo para sa ato nga generation karon nga mga Kristohanon. Tungod kay sa ato nga panahon karon is like dili pud ta exempted sa mga sitwasyon nga pwede ta nga madagma sa atong pag-alagad sa Ginoo, pwede ta maluya or somewhat ma-stumble ta. And ang pinakabati nga rason, ang pinakasakit nga hinungdan is kanang ma-stumble ta sa ato ang isig ka Kristohanon. Kanang ato ang kauban, especially kauban nato sa simbahan, unya sila ang hinungdan or kita baka ang hinungdan nga ato igsuon sa pagtuo is ma-stumble sa pag-alagid sa Ginoo. And kana nga mga butang nga mag-remind sa ato padayon nga maghatag nato sa pagpahimatngon diha sa pag-alagad sa Ginoo nga atong matag usa kinabuhi is mahimo ta nga diin ang ato ang kinabuhi, ang atong mga aksyon, ang atong mga sinultihan is mahimo nga makapadasig sa ato ang isig usa. Dili makapaluya kundi maghatag og dugang kadasig sa pag-alagad sa Ginoo. Og kana nga butang nga gitudlo ni Apostle Paul sa mga Kristohanon sa taga Thessalonica nga diin usab nindot nga ato ang katunan sa atong matag usa ka kinabuhi while nagpaabot usab ta sa pagbalik sa Ginoo. Wala man ta nasayod kung kanus-a mo balik ang Ginoo, but ang importante nga nagtuo ta nga mobalik ang Ginoo og labaw sa tanan nga sure ta nga makauban nato si Kristo sa iyang nga pagbalik. Now kining nga mga orasa
again, ang atong pag-isgutan is, ang atong nga topic is encourage one another or pagdinasigay sa usag-usa. Akong gitanaw sa original nga word sa Greek, kining word nga encourage or pagdasig is, sa translation niya is parakalio. Again, in Greek word sa encourage is parakalio. Ang meaning ani is to encourage, to strengthen, to comfort, to urge, and even to invite. In somewhat sa ato ang human perspective, ug makadungog ta og word nga encourage or encouragement or pagdasig is somewhat like sa mga pulong nga atong dasigon ang ato ang isig ka tawo nga padayon lang. Like pinaagi sa atong mga word nga kabalo baga nga sa ato nga kinabuhi is naagi na ang importante nga mosalig sa Ginoo padayon yun na. I mean, usually nga kung mabutang na gani og pagdasig is common na to nga gina-practice is sa mga pulong lamang. But sa original word, sa word nga encourage is dili lang kay pinaagi sa mga pulong, but with action also, na ay buhat nga i-apply. And atong makita kung unsa nga mga action nga iusa sa mga definition sa gitawag og encourage or pagdasig. Dunay mga praktikal nga pamaagi sa pagdasig sa usag-usa according sa ato nga passage nga nadiha sa 1 Thessalonians chapter 5. Nga gisaysay ni Apostol Paul ang mga butang nga pwede nato nga matabang sa atong isig katawo or even pwede matabang sa isig katawo nato diri nato nga diin both sides sa matag usa nga pwede buhaton, dili lang kay one-sided but ang duha nga aron kita magpadayon. Una nato makita sa maong passage sa bersikulo 5 sa 1 Thessalonians nga gisulti ni Apostol Paul diha is yang giingon pahimatngunan ang mga tapulan. Now, usa sa mga practical nga pamaagi nga pwede nato nga mabuhat or mahimo nato nga makapadasig ta ngadto sa atong isig katawo is kining muhimo ta og advice ngadto sa mga tapulan nga mga tao. Siguro na mga tapulan sa sa lugar sa Thessalonians or mga believers sa Thessalonians kay nakasulti man si Apostol Paul nga pahimatngunan ang mga tapulan. Anyway, sa mao nga mensahe nga gitudlo sa mga Kristohanon, especially sa Thessalonians, is mao ang paghatag og advice sa mga tawo nga tapulan. Sa unsang paagi nga nahimong nga nganong tapulan man. And focus ta sa ato ang gitawag og identity diha kang Kristo. Nga rin sa diha nga doon na tayo relasyon sa Ginoo sa diha nga padayon ta nga nagalagad sa Ginoo. Maybe nay mga times nga moabot sa atong kinabuhi nga mahimo ta nga tapulan like sa ato ang mga personal nga pagkipag-communicate sa Ginoo. Or di ba kanang matapulan na ta nga magdevotion. Tapulan na ta nga moampo. Tapulan na ta nga mobasa og Bible. Like dili ta ganahan nga mubuhat sa mga butang nga kana nga mas mahimo nga closer ang atong relasyon ngadto sa Ginoo. And even sa ato ang isig katawo, dili na ta ganahan nga makigistorya, dili ta ganahan makig-fellowship sa ato ang isig ka Kristohanon, di ta ganahan magpatudlo, di ta ganahan magpa-correction. Ingon na. And kana nga mga butang is gitudloan ni Apostol Paul. Ingon nga diin kita, especially nga mga mature sa pagtuo,
or ibutang nato nga kanang dunay hugot nga or genuine nga pag alagid sa Ginoo. Like mahimo ta nga diin kabalo nga mohatag og advice or mohatag og pagpahimatngon sa ato ang isig ka tawo nga like natapulan na sa pagbuhat sa mga butang nga makapahimaya sa Ginoo. Insa kana aside sa personal nga pakipag-communicate sa Ginoo is also tapula na nga matin og mga church service. Dili na ganahan musimba. Ganahan na lang, anha na lang sa balay. There's nothing wrong man kung anha ta sa balay, labi na og natay kauban nga mga believer nga maghiusa sa pagsimba. But siguro like kumbaga murag naay gitawag og kanang proper place nga adto ta maghiusa sa pagdaig ug pagsimba sa Ginoo. And sometimes is tapula na ta mo involved sa ministry sa simbahan. Dili na ta ganahan manangyaw. Like especially kung kana nga mga perspective nga iyahay bitaw ang kaluwasan. Bitaw mga joke-joke lang na ingon na. But importante kayo ang evangelism sa simbahan. And kana nga mga butang nga diin ma-experience nato nga mga Kristohanon is naang matag-usa nga mo pahimatngon, naang matag-usa nga mo advise, naang matag-usa nga mo dasig nga padayunon sa pagbuhat kung unsa ang mga butang nga makapalig-on sa tong relasyon ngadto sa Ginoo, makapalig-on sa tong relasyon sa usag-usa nga mahimo nga makapadayon ang matag-usa sa pagbuhat kung unsa man ang mga butang nga makaayo. In lain nga butang nga gitudlo ni Apostol Paul nga makita nato sa bersikulo 14 gyapon sa 1 Thessalonica is kining gitawag og sa iyang gisulti diri dasigon ang talawan or i-push ang katong mga tao nga tapulan. It's like mura bitaw ka ng sakyanan or motor bagha nga mahotdan og gasolina nga para mo abot siya sa balay baka tungod kay during sa biyahe nahotdan og gasolina, so matik mapalong ang makina. So somewhat ingon ana nga idea nga aron makaabot sa destination is alternative sa gasolina or diesel is itulod aron makaabot ngadto sa lugar. Ingon ana nga diin usa sa mga praktikal nga paagi sa pagdasig sa usag-usa nga dili literal nga kana bitawng para mosimba imo lang imong itulod nga kanang magamit og kanang kusog nga imong ito lang imong sigataw dili ingon ana. But somewhat ato ang pangitaag paagi nga ang ato ang isigataw is ilabi na katong mga gitawag og kanang talawan. Matod pa sa gisulti ni Apostol Paul. Tungod kay naay mga tao or naay mga gitawag og mga Kristohanon nga like able sila or ganahan sila. But kumbaga mura lang og maulaw nga makig-fellowship, maulaw nga mubuhat sa pag like especially sa pagpanangyaw, maulaw nga maadto sa nagkalilain nga mga balay aron sa pag-share sa pulong sa Ginoo. Like wala na anad nga na-expose sa mga tao. Ingon ana is matalawan siya or mahimo nga maulaw sa pagbuhat. And kana nga kinaiya is like naa ang usag-usa nga mutabang pag-post niya nga mubuhat, pag-post niya nga dili siya mahimo nga talawan.
tabangan nga dili maulaw sa pagpanangyaw sa pulong sa Ginoo, tabangan nga dili maulaw sa pag apil sa mga buluhaton para sa Ginoo. Ingon ana nga mga butang. Insalain nga gisulti ni Apostol Paul sa bersikulo 14 gihapon is gisulti niya nga tabangan ang maluyahon. Usa sa paagi usab sa pagdasig sa atong isig katawo is mao ang pag-help to those who are weak. Sa unsang paagi nga pwede ta makatabang or makadasig sa atong isig katawo, dili lang kay pinaagi sa mga pulong. Nato siyang dasigon, i-abiba, i-cheer up nato sa pagbuhat. But also sa tuang action, especially sa pag-help, sa pag-atiman sa mga maluyahon or kato ang bago pang ninglakang sa pagsunod sa pag-alagad sa Ginoo. Na atong presensya kauban sa ilaha nga moaga kay sa ilaha. Somewhat sa mao nga gitudlo ni Apostol Paul nga pagdasig, mura bitaw siya og kung naatay kauban nga like samtang naglakaw is napandol unya naaba kay nakasamad sa iyaha, so nang nagtakiang. And ikaw nga kauban sa iyaha is imo siyang agakon, imo siyang akbayan samtang padayon nga naglakaw. Nga din sa kana nga paagi nga himuon nga nato nga ilustrasyon sa mao nga pagdasig nga gitudlo ni Apostol Paul, nga dili lang kay sa ato ang pulong nga bako diha, kundili naata nga mupabakod, dili lang kay pinaagi sa mga pulong. Importante kayo ato ang presensya ngadto sa ato ang isig katawo. Importante kayo ang ato ang presensya nga diin naa andam nga mutabang sa atong isig katawo. Sa mao nga gitudlo ni Apostol Paul sa mao nga mensahe sa Tesalonica, nga diin sa matag usa nato ka kinabuhi tungod kay dili ta exempted again sa mga kaluyahon, sa mga problema sa kinabuhi or even sa mga discouragement sa kinabuhi. Like importante kayo ang ato ang isig usa. Importante kayo ang pagdinasigay sa usag-usa. Nganuman aron kitang tanan is makalahutay. Kitang tanan makapadayon uban sa tabang ug grasya sa Ginoo. Sa mao nga gitudlo ni Apostol Paul, tulo ka butang nga paagi sa pagdasig sa atong isig katawo is again to advise those who are lazy. I-push nato ang katong mga tawo nga nibati og katalaw, and also sa pag-help or sa pag-atiman sa mga weak. And continue nga gisulti ni Apostol Paul sa atong pagbuhat ani nga mga butang, sa ato nga pag-advise, sa ato nga pag-push, sa ato nga pag-amping sa atong isig katawo is buhaton ni natong tanan with pinaagi sa pagpailob. Uban ang pagpailob. Tungod kay for sure dili sayon o dili lisod ang pagdasig, especially katong mga praktikal nga paagi nga gitudlo sa pulong sa Ginoo. Muna kinahanglan og pagpailob, kinahanglan og pasensya. Kay kung wala tay pasensya, so siguro murag dili ta mahimo nga makadasig, makaluya hinuon. Muna nga naay pasensya aron mahimo nga ma-achieve nato kung unsa ang gitudlo sa pulong sa Ginoo pinagi sa iyang tabang nga mahimo nga magdinasigay ang usag-usa. Ang Diyos magpanalangin sa iyang mga pulong. Magampo ta. Kanimo o Dios, salamat kayo sa imuha nga pulong nga padayon nga nagapahimangno sa matag usa kanamo. Yes Lord, ingon nga sa amo nga tawhanon nga mga lawas, imperfect nga lawas,
mubati og kaluya, mubati og kakapoy even sa amo ang pag-alagad kanimo o Dios. Nay panahon nga maluya mi. And Lord, salamat sa imong pulong nga nagtudlo ka namo. Una og labaw sa tanan ang imong mensaheng mo'y nagdasig ka namo. And himo Ginoo ang matag usa sa kinabuhi Ginoo nya diin kami matag usa nga nagtuo kanimo is padayon nga magdinasigay. Dili lang kay pinaagi sa mga pulong lamang kundi pinaagi sa action usab. Pinaagi sa amo ang living mahimo nga makapadasig mi ngadto sa among isig ka tawo. Lord, tabangi ang matag usa. Padayon sa pag-alagad kanimo nga matinud-anon, padayon sa paglahutay diha sa pag-alagad kanimo nga diin ikaw ang masintro, ikaw ang mahimaya sa matag usa kinabuhi. Himo ang mga kasing-kasing nga padayon mo salig kanimo, padayon mo depende kanimo. Ug padayon nga mahimo nga mapasalamaton kanimo. Amo kang saligan sa tanan, uban ang pagpasalamat diha lamang sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Join our regular Bible study groups. Talk to our pastors and church leaders to learn how you can join. We invite everyone to our prayer meeting on April 24th at 8 p.m. Let's come together as one church in prayer. Calling all couples. Don't miss our couples fellowship on April 25th at 6 p.m. here at TLCC. Strengthen your love and faith. Save the date and join us. ACCF Cebu invites you to a special couples event, Love and Longevity, at City Sports Club Cebu on May 30, 2 p.m. to 9 p.m. Come join us as we talk about health and love life. See you there. Join us for TLCC Kids Camp 2026 on June 3 to 7 at the TLCC grounds with the theme Joy Sparklers for Jesus. Registration is now open. Coordinate with Sister C-Joy or Sister Maluz. Enjoy fun-filled days of worship, games, stories, and friendship. We can't wait to see you there. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. Calling all youth and young adults. Join our Next Gen Fellowship right after 10 a.m. Sunday service. A place to connect, grow, and walk together in faith. Join our Adult Sunday School every third Sunday of the month, 1 to 2:30 p.m. Our topic for 2026 is Christian ethics. All this to be led by Reverend Daniel Wong. Come and be part of the praise and worship team. We're looking for vocalists, musicians, sound and tech volunteers, and projection or media team members. No stage experience? That's completely okay. We train, we rehearse, we grow together. Because worship isn't a performance, it's a ministry. You don't have to be ready. You just have to be willing to learn. Volunteer and sign up now. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box of the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activities.